Maghiusa kita. Pagsimba, pagday, nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Mayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Anya na kita sa ika-napulog-tulo nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Ang atong ibanghilyo niini nga Domingo nagtudlo kanato sa tiunay nga pagsunod sa atong Ginoo. Matod niya, ang dili mopas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili angay kanako. Ug kadto mag-amping sa iyang kinabuhi, kawad-an Hinoo niini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabato niini. Sa atong pagsaulog nining Santos nga Eucharistia, pangayuon nato sa Ginoo ang usa ka kasing-kasing nga mapasalamaton ug masaligon bisan pa man sa mga kalisod, kasakit, kawad-on nga atong nasinati diha sa atong tagsa ka kinabuhi. Maghiusa usab kita sa pag-ampo alang sa mga katuyuan nga gipadangat sa atong mga TV Mas viewers, sponsors ug donors. Ilabi na ang kaayuhan sa atong mga igsuon nga nagmasakiton, dili lamang sa lawas, kundi usab sa espiritu. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Nausab kaninyo. Mga igsoon, kining atong misa ato ning gipahinungod sa mga katawhan nga dili makasimba labi na gid ninyo mga masakiton. Pasalamat ta sa Ginoo nga niya kita niining maong santos nga misa. Ania kini karon gi himo dinhi sa akong parokya sa San Vicente Ferrer Pares, Liloan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining santos nga misa sa ikanapulog-tulo nga Domingo sulod sa tuig. Atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Lord,
Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Glory to God in the highest, and on earth to people of good will. Glory to God in the highest, and on earth peace to people of good will. We praise you, we bless you, we adore you, we glorify you, we give you thanks for your great glory. Lord God, heavenly King, O God, Almighty Father. Glory to God in the highest, and on earth peace to people of good will. Glory to God in the highest, and on earth peace to people of good will. Lord Jesus Christ, only begotten Son, Lord God, Lamb of God, Son of the Father, take away the sins of the world, have mercy on us. You take away the sins of the world, receive our prayer. You are seated at the right hand of the Father. Have mercy on us. Glory to God in the highest, and on earth peace to people of good will. Glory to God in the highest, and on earth peace to people of good will. For you alone are the Holy One, you alone are the Lord, you alone are the Most High, Jesus Christ, with the Holy Spirit, in the glory of God the Father. Glory to God in the highest, and on earth peace to people of good will. Glory to God in the highest, and on earth peace to people of good will. Glory to God on earth, peace to people of good will. Glory to God. Amen. Magampo kita. O Amahan, gitawag mo ang imong mga anak aron maglakat sila diha sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangit-ngit ug bantay kami diha sa kasanag sa imong kamatuoran. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Usa ka adlaw ni ana, si Eliseo miadto sa Sunam
diin magpuyo ang usa ka babay nga dato. Giagda siya sa babay sa pagkaon. Busa, matag-agi niya ni adtong dapit, muhapit gayud siya sa balay sa babay aron sa pagkaon. Ug ang babay miingon sa iyang bana, nasayod na ako karon nga ang tawo nga kanunay moagi dinhi usa ka balaang tawo. Maghimo kitag pagapaga ug butangan ta kinig higdaanan, lamisa, silya ug suga aron nga inig-anhi niya makapahulay siya. Usa ka adlaw ni ana mihapit ang propeta ug misulod sa lawak. Ug si Eliseo miingon, unsa may mahimo nato alang kaniya? Si Gehazi mitubag, wala siya'y anak ug tigulang na ang iyang bana. Si Eliseo miingon, tawga siyag balik. Sa diha na ang babay, si Eliseo miingon, sumad karon, magkugos ka nag-anak nga lalaki. Ang babay mitubag, dili ka na mahimo, sir. Propeta sa Dios, ayaw akong tiawi. Ang pulong sa Ginoo. Mag-awit ako sa kaayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Mag-awit ako sa kaayo sa sangyaw ko ang imong katarong diha sa bagang katawhan. Wala kupugni ang akong mga ngabil, ingon sa imong hibaw-an o Ginoo. Kay miingon ikaw ang akong kaluoy hangtod sa kahangturan. Diha sa langit imong gilig-on ang imong kamatinumanon. Mag-awit ako sa kayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Bulahan ang lungsod nga nasinati sa masadya nga singgi. Diha sa kahayag sa imong nawong o Ginoo naglakad sila. Sa imong ngalan nagasadya sila sa tibuok adlaw. Ug pinaagi sa imong katarong gibayaw sila. Mag-awit ako sa kayo sa Ginoo, hangtod
imong kaluoy, gibayaw ang among gahom. Kay ang Ginoo mao ang among tamin. Ug iyaha sa balaan sa Israel ang among hari. Mag-awi ako sa kaayos sa Ginoo. Ako sa kahangturan. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato nahiusa kita kang Kristo Hesus. Busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini sa pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya ug miambit sa iyang kamatayon. Aron ingnon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom sa amahan. Kita usab magpuyo diha sa bag-ong kinabuhi. Kung namatay kita uban kang Kristo, gituuhan nato nga mabuhi usab kita uban kaniya. Kay nasayod kita nga si Kristo gibanhaw ug dili na gayud siya mamatay pag-usab. Ug ang kamatayon wala nay gahom kaniya. Ang kamatayon niya mao ang kamatayon sa pagpakasala, sa makausa alang sa tanan. Ug nagkinabuhi siya karon alang lamang sa Dios. Busa isipa ang inyong kaugalingon nga patay na sa pagpakasala apan buhi alang sa Dios. Hiniusa kang Kristo Hesus. Ang pulong sa Ginoo. Sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ang nagmahal sa iyang amahan o sa iyang inahan labaw kanako, dili angay kanako. O kadtong nagmahal sa iyang anak labaw kanako, dili angay kanako. Ang dili mupas-an sa iyang krus ug musunod kanako, dili angay kanako. O kadtong mag-amping sa iyang kinabuhi, kawad-an Hinoo niini, apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. Ang mudawat kaninyo, mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Ang mudawat sa sinugo sa Dios tungod sa iyang pagkasinugo sa Dios, gantihan usab sa ganti nga madawat sa sinugo. Ug ang mudawat sa tinuod nga maayong tao, tungod sa iyang pagkamaayong tao, gantihan usab sa ganti nga madawat sa maayong tao. Og hinumdumi kini kadtong magpainom bisan nalag bugnawng tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod, tungod kay siya akong sumusunod, gantihan gayod.
ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. So mga igsoon, ang ato karong ebanghelyo nagtug-an nga kinahanglan ato yung higugmaon si Kristo labaw sa atong inahan, amahan, mga igsoon og labaw pagani sa atong kaugalingon. Mao na nga usa ni kahagit nga kun ato lang gining tumanon nindot sad kaayo kay mahimo man sadtang kadang ma-relax ta ug mawa sa ning atong mga problema. Kamoron diha kinsa may inyong unang gihigugma, ang inyo bang kaugalingon o ang Ginoo ba? Una, kamong mga masakiton, siguro agyod nga mas nahigugma mos Ginoo kaysa inyong sakit. Nya og inyo nang buhaton, maayo dayon mo. Tuo mo dili. Og di mo tuo, testinge. Di ba ikaugma, patay na mo. Nya inig kamatay ninyo ikaugma, makaingon na yung Ginoo, sod nga ris langit, kay labaw kang nahigugma sa Ginoo kay kanako. Nya unsa man ipaghimos mga masakiton? Kani masagong mga masakiton, puiralas mga buutan kayo, mupay maoy tiwasonon, mo pag yung mga reklamador, saputon, dali kay masuko, kay magpaatiman gyud. Ana, so kung gusto mo nga nindot kayo inyong kahimtang, maliwat mo ni San Roque, nila ni Saint Therese of the Child Jesus, nga nangamatay sa ilang sakit, nagantos tagpila katuig, wa gyoy reklamo na santos na hinoon, higugmaa gyud ang Ginoo, matud pa ni Kristo, labaw sa imong kaugalingon. Ayaw gyud paningkamot nga imong protektahan ang imong kaugalingon. Nya kining maong sugo nga higugmao nato si Kristo labaw sa tanan, mausad ni ang himuon nato sa atong isig katao. Kung nahigugma tas Ginoo labaw sa atong kaugalingon, di sad ta mahadlok mudawat sa atong isig katao. Matod pa ni Kristo diri sa ebanghelyo, ang mupainom, ang mudawat kaninyo, mudawat kanako, o kinsa tong magpainom bisag usa lang ka basong tubig ngadto sa akong mga sumusunod, tungod kay siya akong sumusunod, makadawat sad og ganti. Nya karon kon pananglitan naay sumusunod si Kristo, kay kanira bang iyang mga sumusunod kasagaran ani mga bati kay gnaong, mga pobre, mga ano bang mga way ilis, bulingon kay gnaong. Nya kun mao nay mutok-tok sa atong balay ron, nya matod para ba ni Kristo, ang iyang mga sumusunod kana gyung labing ubos, kana mga way balay, mga gigotom, mga gikas prisuhan. Kung kita nahigugmas tong kaugalingon, na magsigi kita reklamo inig abot ni Kristo. Nya inig panuktok na niya, sige tag reklamo. Ingon ta dili ko ni dawaton kay namiligro ko ani. Pero nahigugma kas Ginoo, dali kay kang mudawat, kay ang imong tan-aw nining mga taong labing ubos, mao naman si Kristo. Nailisa na ba ang atong mata? Makakita na ta sa presensya ni Kristo diha sa mga tao nga iyang gipili nga mo'y mo represent niya. Di ba? Niingon siya, unsay inyong buhaton sa labing ubos, sa kana mga gigotom, giuha, way sinina, way balay, mga masakiton, mao na inyong gibuhat nga rinako. Daghan kayo kog nasinati nga mga sharings nga dunay mga tao nga daghan kay silag problema. Ang ilang balay gubot, ang ilang pagpuyo sige lang away, nagbinungulay na gani tungod kay pulos na higugmas ilang kaugalingon. Pero sa dihang gisugda nila pagsunod ang sugo nga higugmaay mong kaaway, dawata ang imong kasakit, antusa lang, nisugod sila pagpakig-relate sa matag usa nga dili na bitaw kanang ang akong kaugalingon akong protektahan, masetol dayon ang maong kahimtang. Og para nako
Mao ni ang gusto ni Kristo nganong mudiman gid siya nga higugmaon siya labaw sa tanan. Aron ma-experience nato ang tinuod nga kinabuhi. Ang nagdas kinabuhi og naghatag nga rin nato mao si Kristo mga igsoon. Ang kining kinabuhi nga atong gitan-aw nga kaning lawas nun, para ninyo mga masakiton, di ba mo ingon mo patambali ko, kay mamatay ko. Kung makasabot lang yung kag-unsa ng kinabuhi, di na kay ka magkisi-kisi aron magpatambal. Ang imo na lang, mao ang paglimpyo o ang pagpakigsuod sa tag-iyas kinabuhi. Kinsa man ang kinabuhi, maogyod si Kristo. Giunsa man ta niya paghatag sa kinabuhi, iyatang gipakamatyan. Nya kay nagpakamatay man siya para nato, niingon sa siya diri, kinsa tong magpakamatay or magwagtang sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. So kung kamong mga masakiton, gusto mong makadawat og kinabuhi, kanang inyong sakit ay namo pangandoy nga maayo. Ingna hinoon, pun-in ni Lord, pun-in ni akong sakit. Nya kanang imong sakit, i-offer na para sa kaayuhan sa imong isig katawo. Nanglitan ron, nakahibaw ka nga inyong silingan na ay cancer stage 4. Nya ang imong sakit, cancer stage 2. Nya gusto ka makigsuod sa Ginoo, ingnan Ginoo, Lord, kining akong stage 2 mao na lang ni himo ang stage 4. Nya tangtangi sa sakit nga stage 4 ang akong silingan. Awa, di ba? Maayo dayon to siya ikaugma, murotog milagruhan. Pero ikaw, patay sa kaigawgma. Nya unsa may mahitabo? Malangit ka. Unsa may mahitabo atong imong silingan? Wap atoy siguro og malangit. So, unsa man ay punto ana? Nga ayaw gyud higugma imong kaugalingon labaw sa Ginoo. O kinsa may representative sa Ginoo sa atong kinabuhi, ang atong isig katawo. Si San Roque nahimong great healer tungod kay ang iyang sakit, iyang gi-offer sa kaayuhan sa mga taong nasakit adtong panahona. Si Saint Therese of the Child Jesus ug ang uban pang mga santo ug santa nga mga masakiton ug namatay gyud sa ilang sakit, gi-offer nila para sa kaayuhan sa uban. Doon na say daghang nangaayo. Unsa may kaayuhan nga nakabot sa mga masakiton, ang kaayuhan sa ilang kasing-kasing o huna-huna, nawa ang ilang kahadlok sa kamatayon. Ang labing dako gyud nato nga problema karon kanig yung kahadlok nato nga mamatay og ay masakita, hadlok man tang mamatay, matud pas mga doktor, kanang kahadlok munay mohatag natog stress. Sod sa stress, mosamot ang atong sakit. Tanawa, di na ka mahadlok mamatay. Di ba mamatay ka nga mag-smile? No? Nya, labi na gyud kung ang imo pag yung himuon, imbis mo gasto ka para maayo ka, igasto no nimo para sa uban. Kadtong nailhan ako nga stage 4 cancer, nakahatag pagid siya 500,000 sa iyang suod kay higala nga birahono na ang balay kay wa siya katiwas og bayad sa term sa iyang balay nga iyang bayronon. Nya niduaw siya didto sa atong ilang higala nga dato-dato gyud, pero stage 4 na, bukog panit na lang, colon cancer. Few days na lang una siya mamatay. Nakadungog siya nga naghilak ang iyang amiga pagingon niya, unsa man day problema? Di gid unta to nila sultihan, pero nasultihan gyud. Ingon siya, ako na lang i-terminate ang akong time deposit worth man tong mga 700,000, kuaalan tong 500,000 ibayad sa imong kanang yuta or balay ba to. Pag duaw ko nako didto, hapit na mamatay, niingon ko tong iyang amiga nga usa, di ko kasabot aning bayhana, maupay himatyon, maupay ni-donate kami ganing lagsig og lawas, wa mi mo donate. Ang pasabot na healed siya sa iyang attachments, aning kalibutana, og siguro gyud ko, insured na to sa langit. Sige, hinaut unta, mga matay na mo, hinaut unta, mga wagtang na ng atong mga kaguol, mawagtang atong kahadlok, og mupuli ang kalinaw kalipay, nga mao ang presensya ni Kristo.
Ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Nagato ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong. Mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw, nabanhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, magampo kita sa Dios atong Amahan nga pinaagi sa iyang anak, mipaambit dinhi kanato og mga langitnong panalangin. Sa matag pangamuyo kita moingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong Santo Papa, mga kaobispuhan ug kaparian, relihiyoso ug mga katikista, nga ila untang hunahunaon ang katawhan nga gitugyan kanila isip ilang labing dako nga bahandi ni ining kinabuhia, ug nga ilang paningkamutan ang pagiya kanila padulong sa kaluwasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga pangulo sa kanasuran maningkamot pagpatunhay sa matuod nga kagawasan ug kalinaw isip pagpakabana sa katuyuan sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga Kristohanon nga naa sa pagpanglutos mahatagan unta og kusog ug kaisog ni Kristo nga dili mobiya sa ilang pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong Kristohanong katilingban makaamgo nga ang espirituhanong kabuhong masinati lamang diha sa tim-os nga gugma ug pagtagad sa usag-usa. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halandong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay nga misunod kang Kristo makabato na og kinabuhing dayon didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Ginoong Dios, himoa kaming tinuod nimong mga alagad, pinaagi sa among tim-os nga pagtagad sa panginahanglan sa uban, dungga ang among mga pagampo, nga among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. O Ginoong Dios namo, pinaagi sa imong mga sakramento, gihatagan mo kami sa gahom sa imong grasya, nangamuyo kami nga kining misa, magtabang unta kanamo sa makanunayon nga pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga samak kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. We proclaim your death, O Lord.
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa TV Mass labi na gyud ang mga masakiton. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. For the kingdom, the power, and the glory are yours now and forever. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan.
Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Panaglait na kaninyo. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world. Grant us peace. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Soul of Christ, sanctify me, body of Christ, save me, water from the side
Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia ug pagkalawat, magpaambit unta kanamo sa imong kinabuhi ug magtabang kanamo sa pagdala sa imong gugma nganhi sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa mga masakiton. Langitnong Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nagantos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, sa ngalan usab sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong Mass Presider, Father Siano Ubod, ang kura paroko dinhi sa parokya ni San Vicente Ferrer sa Liloan, ug sa iyang pagtugot nga dinhi sa ulogon kining atong misa sa telebisyon alang kaninyo nga adunay kakulian sa panglawas. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lectors, choir ug pilgrims gikan sa Green Rose Center for Academy. Ilabi na nila ni June Green Solon, ang tag-iya og tigdumala sa maong eskwelahan og sa mga parokyano nga mitambong dinhi sa Santos nga Misa. Sa kanunay, labaw kaming mapasalamaton ngadto sa atong TV Mass sponsors, benefactors og GCash donors. Ingon man sa atong production crew sa ilang makanunayong suporta aron mapadayon ang paghatod sa Santos nga Misa pinaagi sa telebisyon. Og sa gihapon, kinasingkasing usab kami nga modawat sa inyong mga hinabang, bisan gamay, basta kanunay, aron mabulahan usab ang atong mga igsuong nagmasakiton. Aduna tay bag-ong GCash number, account name o account number diha sa inyong screen alang sa inyong mga donasyon. Daghan kayong salamat. God bless you even more. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon pinaagi sa pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo.